Walay piho o fixed date si Kristo nga tao, apan mahinungdanon kaayo nga si Kristo nagpakatao sa kalibutan aron ikaw, aron ako, aron kitang tanan adunay paglaom sa kaluwasan. Diyos sa gamhanan sa tanan, itak na sa kagabiyon, salamat kayo ikaw. Naghatag na sab ka na mo, laing kagayunan, nga kami magkauban, kini sa kanginan, o nga among padayunon ang pagtuki sa tibuok series na mo ang gasa sa paglaom, The Gift of Hope. Among ilaw man o Diyos, nga ang tanan among nakatunan o among madunggan pa, nining kagabiyon o kugma, amo kining masabtan o aplikar sa mong kinabuhi, o amo kanunay huna-hunaon nga diin ang dako nga gasa sa paglaom mo ikaw ning ani sa kalibutan aron nagpakamatay tungod alang sa mga kasalanan aron kaming tanan ninyo ta makabaton sa paglaom kaluwasan ug kinabuhi nga dayon. Salamat o Dios ikaw. Kanunay nagaamuma kanamo, kanunay nagapanalangin kanamo ug nagaprotekta kanamo sa nagkadaiya nga mga bulok sa katalagman tungod kay ikaw mo man ang among Dios nga gamhanan ug kami imo makatauhan. Salamat nga ikaw. Kanunay anaa sa mong kiliran, among kinigitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, asmong ko may buntag, may gabi, may ngudto, may hapon sa tanan atong mga viewers, kinitubukan sa kalibutan. Welcome na sa dining atong pagpanag-uban, The Gift of Hope. So, kung kini magkapaglaom ato, kanunay nga sundo ng atong ginisgutan, gikan pagsugod natin karon murag nun natin mapupo tingali, no? Daghan nga mga sitong atong gisgutan, dinhi lang sa ato ang textbook atong pulong sa Dios. Now, karong gabi una, atong isgutan, Pasko pa man gihapon, no? Kagahapon, gisaulog ang gituhan nga natawhan ni Kristo. Muna gituhan sa kalibutan. Apan sa akong nagingon, nga walay piho o fixed date si Kristo nga tao, apan mahinungdanon kaayo nga si Kristo nagpakatao sa kalibutan aron ikaw, aron ako, aron kitang tanan adunay paglaom sa kaluwasan. Dili kagabion atong isgutan ang daghan pa mga karakter sa Pasko. Kani nga karakter usa ni sa mga characters nga usahay di po nato dahil matagag pagtagad. Pero kini mga magbalanta sa kaniro. Unsa man ang ilang rule, unsa man ang ilahang ang impact bitaw sa magbalantay sa dihang nataw ang manunubos nga mo si Kristo. So, ang ini kagabiyon natong hisgutan, ang mensahe alang ngadto sa mga magbalantay sa kaniro. Now, ang Biblia naghisgot dinhi nga dunay mensahe ang manulunda. Kung dunay mensahe ang manulunda, dapat hisgutan na gani ang three kings, no? Na ay ilahang ginasunod kanunay nga tilimad-on nga mataw ang hari sa mga hari. Unya niabot yo sila sa Bethlehem, ilan lang gisunod kanunay ang bituon nga ilang gitun-an nga muna usa sa mga timailhan nga mataw ang hari sa mga hari si Ginoong Hesus. So kini po mga magbalantes karero gisultian gyud sila sa manulunda. Nya nakanindot kay magkapaglaom kay nabay words nga gihatag sa manulunda ngadto kanila nga wala gihatag ngadto sa uban. Now kung maghisgot ang magbalantes sa kanero sumala sa balang kasulatan, duhang implikasyon na ni nga naman kay kun imong tan-awon yun ang ulo kon ang leader sa magbalantay mo si Kristo. Sa I am the good shepherd. Kung di mo tanaw na ang Salmos 23, isa ako mao ang magbalantas kanuro. The Lord is my shepherd. Kung di mo pagkatawon si Juan, isa nga ang magbalantas sa kaniro si Kristo, yung siya ako magbalantay. Ako sa nagpultahan. So kinitanan makapaglaom ato ning tan-awon karon unsa magyod ang magbalantay. Unsa magyod ang responsibilidad sa magbalantay pod. Ngano gihatagang pagtagad sa manulunda o sa Ginoo nga ang magbalantay mahibalo sila sa nataw nga Mesiyas. Karon naay magbalantay po mga katawhan. So dunay mga magbalantay kon shepherd nga mga tao apan ang the chief shepherd mao gyud si Kristo. So dinhi sa balaang kasulatan kun imong tan-aw dinhi ang Dios nag-isip siya nga siya pod kining nagatan-aw sa mga karnero. Apan niya gisultian po ang mga magbalantay. Nabi magbalantay ng mga katawhan. So, in two ways, the chief shepherd is Jesus. And then na po yung magbalantay, the shepherd are the people. So, kani mga shepherds karon nga naa sa kalibutan, kabahin sa to mga pastor, mga magbuhat, mga magbalantay sila sa kaniro. O sa may gisulti sa chief nga magbalantay, ngadto sa magbalantay sa karnero. Atong basahon, Ezekiel, Kapitulo 34, versikulo 7. Natin yung makapaglaom, gisgutan ni Propeta Ezekiel,
Kapitulo 34, versikulo 7. Naingon siya din Now you shepherd, karon kamo mga magbalantay. Paminaw mo, unsa ang gisulti sa Ginoo. Listen to what the Lord, I'm telling you. So, kung di imo tanaw na balang kasulatan, nagisulti ang Ginoo ngadto sa magbalantay. So, atong tanaw, sugdo na to usingin magbalantay. Ngano nga dunay dakong pagtagad ang Dios ngadto sa magbalantay sa karniro. So, ingon sa dinhi, paminaw mo mga magbalantay. Unya, ako mong Ginoo, magsulti kaninyo. Ngayon sa versikulo, so basahan na to para yung sa versikulo sa ingon din As surely as I am the living God, ingon nga ako mo ang buhi nga Dios, you had better listen to me. Paminaw gyud mo nako, ay mo paminaw sa uban. Na usahay adunay magbalantay nga dili maminaw unsa gisulti sa Ginoo pinagi siyang pulong. Apan maminaw nga to sa mga dikta sa mga pangulo nga duol sa ilaha una silang palibot. Apan lang sa magbalantay, ang ato yung hatagan ng pagtagad ang gisulti sa Dios. Kanang mga tao sahay muna nakaingon ko sa akong mga kauban kaniadto sa iyong rakaayo kung gusto ka nga mo abot sa taas ang imong katungdanan, imong atimanon ang mga pangulo. Ingon ko nga I'm not working for my leaders, I'm working for my God. Nga naman, ingon na Ginoo dinhi paminaw mo magbalantay. Kay ingon nga ako buhi nga Dios, matud pa niya sa bersikulo 8 isa nga kinahanglan maminaw gyud mo sa kuha. So wala lang paminaw na to. Siya ra gyud 9 ingon dinhi. So listen to me, you shepherds. Ibalik-balikan niya ng paminaw, bitaw, paminaw. Ano man, tungkol kay gusto niya nga ang minsay ngayong ihatang kato sa magbalantay, ilang hatagag pagtagad. Tagad na nag-importansya, na impact silang kinabuhi kung ang Diyos na makigsulti nga to sa magbalantay. So dayag ayo, ato nagisutan kay kanina makapaglaom, nga magbalantay is either two way. Si Jesus magbalantay, kita po ng mga tao, doon na po tayo bantayanan. Pero sa may mensahe sa Diyos, nga to sa magbalantay, nga diin, ikaw ako na himong kabahin niini. Ang tanan na to, nga mga, inunta mga magbubuhat, no? Mga elders of the church, muna magbalantay. O mga pangulo sa iglesia, magbalantay na. Kung sa may mensahe sa Diyos, nga to sa magbalantay. Anita sa bagong tugon sa Lucas, Kapitulo 2. Diskuta din makapaglawam ang pagkatao ni Jesus. Apanus man ang mensahe nga to sa magbalantay. Ngano atong gisgutan ni magbalantay makapaglawam tungod kay naitulo ka punto din nga gisgutan sa Ginoo alang sa mga magbalantay. Unya mo po niya itong hatagag pagtagad. Karon sa Kapitulo 2, versikulo 8. 2:8 sa Lucas. Tanaw na ito makapaglawom. Unya atong tanawon po dinhi paminaw na ito. Unsay gisulti sa madlunda nga to sa magbalantay, mo po ni akong hunahunahon nga gisulti po na natong tanan. What I mean to say, kung gisulti ni sa madlunda nga to sa mga balantay, gisulti po ni nga ni kanato. Kaning tulo ka mga punto nga gisgutan sa madlunda. Ngayon din sa versikulo 8 basahon. Magbalantay. Ang magbalantay diha sa kaniro, diha sila sa kamingawan, duol sa Bethlehem. Sa to pa, diha sila sa kamingawan, diha sila sa field. Among gituan yun ni ang dapit diin nga ang magbalantay gipakitaag pananawon o gisultian sa Ginoo. Giadto na dito, upin sa mga kapaglaom, naay gamay nga mga yungib-yungib. Sabi na mga langob mga gagbay, ingon na itong guide na mo isa nga mo ni ang kining tulganan sa mga magbalantay. O niya ang kaniro musulod din hiba sa kay mag-snow na. O gunya, nining mao nga lungib, dinhi nakadungog ang magbalantay sa sulti sa manalunda. Kung sa magisulti sa manalunda, kung mo tanaw dinhi, samtang sila puli-puli og bantay. Nga anong bantayan magyud sa magbalantay ang mga karniro samtang matulog sila. Tungod kay naay mga lubo nga mo atake niya sa karniro kung walay relibo nga magbantay na hayan nga mapatyan ang karniro. So gihimo sa magbalantay relibo sila ako tulog karon na 2 ka oras ikaw na pud niya. So take turn. Mo ni gisulti sa balang kasulatan. Sa diha nga nagpuli-puli og bantay ang mga magbalantay sa karniro niya nagkagabion. Ngayon magkapaglaom, sa adlaw, hago biya ang magbalantay. Kaya sa adlaw biya, ilang gibantayan pag-ayo ang mga karnero, ilang giyahan, ilang pakanon, ilang paimnon, ilang bantayan, batok sa mga bangis nga lubo. So mo ni magkapaglaom nga, hago ang magbalantay, oy. Sa adlaw, magkuyog-kuyog sila sa mga karnero. Mangita silang sibsibanan, mangitag imnanan. Pagkagabi, mag-take turn po sila, bantay kabasig doon ay mga lubo nga mo sulod.
Mao ni ang kinabuhi sa magbalantay. Kanunay sila nga nagmata adlaw ug gabi. Muna yung sila sa kanunay galihok. Nga naman, adlaw mangita mo sila sibsibanan. Unya paimnanan, gabi bantayan ko nila ang mga kaniro. So, mao ni ang kinabuhi sa magbalantay. So sa diya nga ang hari sa mga hari, si Kristo mataw na giadto po sa madulunda ang magbalantay. Basahan na ito mga paglaom, adto ta sa versikulo 9. Ingon din hiya versikulo 9, verse 9. Ingon din And the angel from the Lord, ang madulunda si Ginoo, kalit lang nagpadayag, suddenly appeared to them. The glory of the Lord filled the area with light. Sa tupan ni danag pag-ayo. O kanya din and they were terrified. Ibig sa kakita sila kahayag, nang hadlok noon sila. Nga naman, dili magudsagad nga naikahayag mutunga, ngit-ngit nga gabi o gunya dito sa langob sila, kalit lang doon ay kahayag nga mipakita, pastilang lisang ngayon sa magbalantay. Wala sila ka-recognize tayon, nga katuday manulunda. So, ang magbalantay, katong nakatulog na kamata, unsa man ang hayag. Katingalaan man ang hayagan Grabe man ang ibitaw ka ng kadanag bitaw. It is not just like the rays of the sun na ka na makita ni mo na isa mas labaw pa ni sa hayag sa adlaw. So, sa dihang nagmata sila tungod sa talagsaw na kahayag, ang manulunda mingon nga to kanila. Nga naman, kay ingon ko sila, nang hadlok ko sila, no? Kaya mo tanaw ang versikulo 8-9, nga nang hadlok sila, they were terrified pagkakita nila sa kahayag. So, ang versikulo 10, nag-ingon din nagpadayag sa gisulti sa manulunda nga itong nila. Ingon din And the angel said unto them, Don't be afraid. Ayaw mo kadlok. Anong mahadlok man mo? So, manulunda mismo magkapaglaom, naghatag parasik sa magbalantay. Kaya pati maglisangan nila kinagoy kahayag nga wa nila sukan makiti. Unya gabiing dako ning kalitlag kahayag ang langob ilang tulugan. Balik ang din ang balang kasulatan, ayaw kadlok. Don't be afraid. I have the good news for you. Na ako'y maing balita sa inyo ha. So, primero batan nyo pag-ayo, primero yung manulunda, ayaw mong kadlok. Ikadua yung manulunda, na ako'y maing balita ninyo. O gunya isa, a message that will fill everyone with joy. Na ako'y balita ninyo, kanang mensahe nga makalipay sa tanan. Now, karon sa may una-una nyo nga, kinigibati sa manulunda sa magbalantay, na nakita nila ang manulunda, ang kahayag, na dungog nila, na ako'y mensahe mo kadlok. Na ako'y mensahe. O gunya yung din, kining mensahe, makapuno kani, makatay ng kalipay sa mga katawhan sa kalibutan. So, nining bahina mga kapaglaom, ako bang manduraw nga, tungod sa may balita, ang mga magbalantay, mura bang ning tuyhakaw na nindog. So, unsa man may balita. So, kining may balita, nga gisulti sa manulunda, gisulti niya nga to sa magbalantay. Muna hinungdan bitaw nga, nag-abot dito atong balikan ang sugilanon, nag-abot dito ang mga magyalamon nga tao, ang wise men, o niya to dito po ang mga magbalantay. Of course, nanganambong sila sa pagkatao ni Jesus. Kung imong tanaw na versikulo 11, o sa may balita nga makalipay sa tanang mga tao sa katawan, tanan nga mga nagpuyo sa kalibutan, malipay sila ning may balita. Unsa man, versikulo 11, ingon dinhi, Today, your Savior Christ the Lord was born in David's city. Karong adlaw, ang manluluwas nga si Kristo, nga Ginoo, Ginoong Hesukristo, na tao dito sa siyudad ni David. Buti pasabot, na tao na ang bata, kani ang magbalantay, murag wat sila nagpakabana nga, na ay matao nga hari sa mga hari, matao ang Mesiyas. Pero kadto mga wise men, pud lahi pod, ang wise men, nagtuon yun sila nga, matao yun si Jesus aning panahon na nga yung pakitang bituon nga danag kayo. Layo kay ilang gipanawan, no? Ilang travel. Daw atong isgutan na tingali katapusan na to nga atong suhito, atong subject ugma. Isgutan ta na kalayo kayo sa gipanaw, nag-travel ang mga wise men. Ningabot sila sa Bethlehem, di na tao si Jesus. Ato pa, dugan na silang tuon. Matao siya aning mga panahon na, o niya na ibituon. Nakita ilang bituon nga timailan sa pagkatao, ilang gisunod ang bituon. Kini mga magbalantay, wala sila nagpakabana dito sa Slangob, tulog sila dito, hanto gipukaw sa manlunda. Sa pagmata mo, ayaw mo kadlok. Kaya na ako'y may balita sa inyo ha, o kining balita makalipay na istibok katawhan sa kalibutan. Unsa may balita, karong adlaw. Versikulo 11, isgutan din karong adlaw,
matao ang manluluwas si Ginoong Hesukristo. Matao siya dito sa siyudad ni David. So nakita makapaglaom ang timailhan nga bituon, ingon sila mao na niyang timailhan pod. Mao na niyang ilhanan nga matao, paasa na tao si Kristo, ang Mesiyas, ang manluluwas. So kining mga magbalantay, wa na sila maglangan pa. Kay gipahibaluman sila nga matao ang Mesiyas, ang manluluwas, nang hipo sila dayon niya, nagsugod sila lakaw paingon ngadto sa Bethlehem, diin na tao si Jesus. So atong kaplagan makapaglaom, nga ang pagkatao ni Jesus, di ni kay hilom-hilom lang. Usay bitaw karon no? Makita nato sa ato ang kapanahunan. Kung doon na gani matao nga bata, murag dili kayo ba noon sa publiko? Mahibalo na lang mga parente, nanganak na di ay sikuhan. So dili kayo bitaw kanang big deal. Pero mahibulong ka kung doon ay mamatay. Magtapok tanan ang mga parente, mga igsuon, mura magbililhon kayong kamatayon nun kontras kinabuhi. Nakita niyo kalain na makapaglaom? Gani kung imong tanaw din sa pagkatao ni Jesus, gipang pahibalo pa nga, natao na si Jesus, adto na mo. Gawas atong 3 wise men, kadigsigil sila tanaw kung sige ilang mabasihan, nga makadto sila sa matao niyang Mesiyas. So nakaabot yun sila dito. Nga nagadala po silang magasa. Now, kaning Pasko magapaglaom, dili kay kitay mudawat og gasa. Mudala po tag gasa. Ang atong paghatag og gasa ngadto sa mga katawhan, labi na gyud sa panginahanglan, dili ang kasuon nga higala. Ayaw po hatag gasa magapaglaom, kana bitaw mohatag tag gasa kay nagunahon na nga mohatag pud sa tuwa balos. Ayaw unaan ang mobalos sa imong hatag. Kanang paghatag nimo ay nagunahon nagbalos, ang Ginoo mo balos nimo. Sa diha nga mga mangyalamon nga tao, the 3 wise men damagay, visited Jesus in the manger, nagdala sila og gasa ngadto kang Kristo. Gold, frankincense, and myrrh. So kining tulog ihatag, tulo po to ka mga magyalamon nga tao, ingon sila the 3 wise men, o the 3 kings, ingon sila 3 kings, but the magay, the wise men, the magician, nagdala sila gasa ngadto kang Kristo. Sila mo nidala gasa. Karon kining Pasko, mo niting hatag og gasa. O, nalipay kay ta nga, dunay mga gasa para itong nadawat, manghatag po tagasa nga sa uban. Naay uban yun nga wadyo kadawat o gasa. So makapaglaom, kining panahon na, muna yung panahon ting hatag o gasa. Ano kanilot kaay nga gasa, nga gihatag ngadto sa mga magbalantay, ang kanaba ilang wala nila handuma ba, wala na humaba, wala pabuta. Nga kung imong balikon og basa, dinhi sa to this English translation, a New English Translation, nga pinulungan, dahil yun din na sa 2:11, balik ko na ito 2:11, today your Savior is born in the city of David. He is Christ the Lord. Si Kristo na tao ang manluluwas dito sa siyudad ni David. Si Kristo na inyong Ginoo. Mo na igasa mga kapaglaom nga wag yun dahuma sa mga magbalantay. So, kung doon naman tay may hinungdano nga gasa sa paglaom, kani. Huwag yun sila mag-unahuna nga matao ang manluluwas, matao ang Mesiyas. Apan sa iyang papagkatao makapaglaom, naapil na diha ang iya pong plano sa pagluwas sa katawhan, pinagi sa kamatayon. So, man hinungdamo ni may balita. Ay may balita, makalipay sa tanang katawhan sa kalibutan. Maining nga balita. Ay mo kahadlok. Ang iyang papagkatao makapaglaom, dili lang igo sa papagkatao, apan si Kristo nagpagkatao, og siya pod nagpakamatay tungod og alang kanimo, tungod og alang kanako. Mao ni ang mensahe sa Pasko, mao ni ang paglaom mga kapaglaom, nga diin atong nabatnan sa diha nga si Kristo nagpagkatao sa kalibutan. Dili lang kasi na tao, nakiguban kanato aron masinati niya ang inyog akong kaluyahon. Mingon ni ka, tao ra mangutagon mo nang natintal ko. No, si Jesus nagpagkatao, gitintal po sa bisag unsa nga pamagi, apan wa gyud sa makasala. Muna ingon bitaw din ha, nga si Pedro, sundo nato ang ehemplo ni Kristo. Siya nagpakatao, aron mation niya ang atos ang gibati ingon tawhanon. Apan siya nagpakamatay tungod alang kanimo, tungod alang kanako, nga kita makabaton sa kaluwasan. So kining mensahe nga gihatag sa madula ngadto sa mga magbalantay, muni gusto na ko nga dad-o nato pod karon tagsaon tanigid. Ato bitawng tutukan pag-ayo kining mensahe nga gihatag sa madulunda ngadto sa magbalantay. Una ingon siya ni ayaw mo kahadlok. Ayaw kadlok. Na anong mahadlok man ta? Na natin manluluwas, na natin manlalaban. So, ugma itong isgutan, si Kristo ang tao sa tanang panahon.
Christ the man of all times. Muna nga nung mahadlok man ko nga siya na aman, siya makiguban, siya makiguba, siya makigaway. So, isa mo kadlok. Muna gisulti sa madalong daon ng saran. Ikaduha, aduna ko maing balita nga na kaninyo. O kini nga maing balita, mauni ang makalipay sa tanan nga makatauhan sa kalibutan. Bation ni mong kalipay kung madungog ni mo ni nga balita. Amot kon usa kay gibati sa mga magbalantay sa dihang giingnan sila sa madulunda ang manuluwas na tao sa siyudad ni David. Naon sa gibation sa mga magbalantay no pastilan kahasol aning kalibutan na puy-an, daghan kayong mga buluhaton, hago kayo adlaw sunod-sunod sa mga karnero, pagkagabi magtikton og tulog kana ay lubo munungha aron mo patay sa mga karnero lagi bantayan. So, grabe gid ilang pagtukaw. So, ingon nga di na mo magtukaon niya, mo ni may balita, makalipay ni sa tanan, tingali ang gibati sa mga magbalantay ako ma-feel ba nga, ay, salamat. Kay kung maoning lakawa, di na ta magsigig hasol-hasol og bilar. Di ta na magsunod-sunod sa mga kaniro, bisag asa, maadto, say, sukyan ba ni kaniro, atong isgutan karon sa kining mga kaniro. So, mauni ay ikaduha. Ikatulo, nga mensahe ko din, karong adlaw, si Jesus matao, ang manluluwas matao, si Kristo nga mao inyong Ginoo. So kining tulo ka mensahe makapaglaom, muni kanunay nga balik-balik ko bitaw nato, nga nining Pasko, di tamadlok, ay wa man tay ikakumbira, wa man tay kwarta gastuhon, ay lisod kay ning Pasko kay wa tay kwarta. Munang uban ko na nga ang gasa sa Pasko ilang gusto madawat kwarta. So, di sila ganahan og way kwarta. Pero sa ikadlok, bisag wa kay kwarta may maglawas mo. Daaman mo tanan, maglipay-lipay mo bisag magputo lang mo balanghoy, okay ra na kayo. So ay mo kadlok nga wa mo salapi panahon sa Pasko. Si Kristo mao'y naghatag kanato sa unsa kasiguruhan, kalipay. Mao ni may balita, akong isulti ninyo matud pa sa dulonda, nga diin makalipay sa tanan, makapuno sa kalipay diya sa kasing-kasing. Nga naman tungod kay karong adlaw ang manluluwas na tao, siya si Kristo nga inyong Ginoo. So makapaglaom, kini tanan nga mensahe gihatag sa manulunda ngadto sa mga balantay atong tagsa-tagsaon uyaw sa po'y impact aning tulo ka mensahe gigisgutan sa manulunda ngadto sa mga balantay. Una, ayaw kadlok. Ayaw mo kadlok. Unsa may nanang ayaw kadlok. Now, kung imong tanawan baliko nato ang Lucas, mo ni ang gisulti sa mula primero gyud, nakita lang kahayag, they were terrified. Hadlok sila. Pero yung naman nila ayaw kadlok. So, kini nga ayaw kadlok, adun na implikasyon Ang versikulo 10 ingon ayaw kadlok, unsa man nga tuyo nga di mahadlok. Usay kung makapaglaon, kung magwalang text kaniro, para bitaw ni David, nga ang kaniro no ay berning adto, doon ay leon. So, mahadlok biya punta na. Ang atong una-una, ang atong mga karniro, unta safety, siguro. Pero kung doon na yung mga lubo, doon yung mga bangis mananap, muna tag mabalaka. Pero din ingon na madula, ayaw kadlok. Bantayin lang yun ang karniro. Muna nag-ingon din sa Apostol Pablo sa Buhat Kapitulo 20-28, gisgutan yung unsa o man nato pagbantay ang karniro. Hindi piya sa Ginoong ni kanato. Buhat Kapitulo 20, versikulo 28. Sa ingon din ingon siya din magkapaglaom. So keep watch over yourselves. Bantayin pag-ayos yung kagalingon. And over all the flock which the Holy Spirit has placed in your care. Oy, pabantayan mo na po tayo. Sa nga, ang pigi pag-ayo, kanang gipiyal sa inyo kanang panon. Nga diin, iya sa malang Espiritu, gipiyal sa inyong pag-amuma. So, sa nga panon, ang gipiyal po sa Ginoo sa tuwa. Nga naman ingon siya sa isa nga, paminaw mo magbalantay. Paminaw mo sa kuwa, ingon ako Diyos kabuhi, paminaw mo sa kuwa. Ang paminawon makapaglaom, ingon din si Apostol Pablo, bantayan niyo pag-ayo ang mga panon nga naa sa inyo the flock, all the flock. Ingon siya din which the Holy Spirit has placed in your care. Usay magbantay ta, dapat tayo bantay nga kuyog-kuyog ba? Usay kaning iro biya mo ni man's best friend. Nga magkuyog na ang iro si muha, mulaban na si muha, unya og doon na ganyan mga kining katalagman o doon ay mga emerhensya, ang iro mutabag na si muha mo nang magbantay gani o balantay nga sa kanino ito una, magdadapog iro. Araw nga doon na po ilobo, ang iro niya mo'y magukod. You see? So mo ni hunahuna sa magbalantay, araw ba siguro yun,
ang pagbantay sa mga kaniro. Apan sa pagsultig yun ni Apostol Pablo, nga kinahanglan nga inyong bantayan pag-ayo ang mga karniro gipiyag kaninyo. Kung inyong padayon basa makapaglaom sa versikulo 28 gihapon, padayon na itong basa, iyon din but be shepherds of the church of God. O church man na ini. Ang flock di ay nagsimbolo sa katawan sa Diyos, the church of God, which He made His own through the blood of His Son. Iyang gihimo kini pinaagi sa dugo sa iyang anak nga si Kristo Jesus. So, kung imong tanawon ang analogy, ang comparison makapaglaom, ang karniro nga bantayan pag-ayos magbalantay, nagsimulo ni sa katawhan sa Ginoo, the church of God. Alang sa mga pangulo sa iglesia, kining karniro nga diin gipabantayan sa Dios nga kanimo ni kanako, mao ni ang panon sa Ginoo nga iyang gipakamatyan, iyang giulaan sa dugo diha sa Kalbaryo sa cross. So kung ato ka timanon, kung magbalantay ka sa karniro in person, nganong batayan mo tungod kay diha nakasalalay ang kinabuhi sa mga karniro sa imuha, imong ampingan pag-ayo. Kung doon masakiton, imong kuyugod, o imong kuguson, mo nikita nato ni sa lagway, gikugos niya kay di naman nakalakaw. O niya, mga to sila sa sibsibanan, ang kini nga kaniro, di naman musunod siya. Ingon tungkol sa bisita ba dito sa Hulan, ningato siya, kita niya magkinunod ka magkayo. Isaw-saon pagkaila nila ilahan ng kaniro, nga nagsagol mong magbalantay, pagkadaghang kaniro yun. Ingon tong bisita, o saan nyo pagkaila sa inyong karniro, nga daghang nagsagol man niya nagpainom man sila. Ingon na itong sa kong magbalantay, sayo naman na ma'am, babae man anong utana, kanang inilakaw na humagpainom, ang lakaw tawag kami sa among kaniro, ang among kaniro, makadungog sa tingog na mo, musunod na kanang amo, kanang dili amo, di na musunod. Sa ito pa, makailas sa tingog na mo. So, una-una sa bisita isa, sila po, no, sa pagkaila ni kadaghan, kaya nagsagol, may parihar, may kolor ng kaniro. Isa nga, sige, sa'yo mama, pakita si mo, so nilakaw itong usa ka magbalantay, o niya, iyang gitawag ang iyang kaniro, tahu! Tahu! Dili ka ng tahu, nga baligya nga kanunon. Tahu. So, sa diyan, yung singit sa tahu, agoy ang makaniro, ning gimok man, ning sunod siya, ingon ang bisita, pastilan puno, may puno kaya ang mga kaniro niya, di na niya tanong, ako di kuhaon. Inigsinggit niya, musunod lang. Makaibalos na sa tigog silang magbalantay, sumusunod ang mga kaniro. Ingon ang balang kasulatan, kining karniro nga gipiyal ni Kristo sa inyo ha, iyan ang giulaan sa dugo. Iyan ang gipakamatyan, gipiyal ninyo sa atua, sa magbalantay, ampigin ninyo pag-ayo. So magkapaglaom, alang sa mga pangulo sa iglesia, alang sa mga pastor, mauni ang responsibilidad. Si Kristo na pagkamatay, tugod alang sa usalang ka karniro. Muna nga, siya, nagtanaw sa matag karniro, kung unsa may balatian niya, ingon na itong bisita. O niya, unsa ano pagkibalo nga, ang karniro ni mo na sunod tanan. Sa pag-abutan sa unahan, mag-ipon ako na ipon. O niya, kulang gani, akong balikon. Sa nga no di man musunod ang karniro si mo nga, makadungog og tingog musunod makay. Sa nga, ma'am, ang karniro nga masakiton, di na musunod. Magsigil nagtingog, pero dili musunod sa doon, pagkitaon ako na, tahu, o niya tuwa dito, magsigil naglubog dito, ako na siyang kuguson, kay masakiton na siya nga karniro. Ang di day musunod makapaglaom, sa tingog sa magbalantay, masakiton. O siya maguna-una, bitaw po ko, na ay mga panahon, niya ang mga karniro, sultian, di patuo, masakiton na sila. Kinahalag kugos. Muna bitay ingon din na si Haring David, isa nga, thy rod and thy staff, they comfort me. Rod og staff. Kay kung sukigahan gani nga kaniro, gamiton ito rin, bunalan ni mo, ikaw hasukihan ka. Pero gani kung masag ang kaniro, kay malibog sa kasamagi, kawita ni mo, diri kaagi, diri. Muna trabaho sa magbalantay. Pero nakita makapaglaom sa Dios nga mao ang head sa tanang magbalantay, nakita niya nga, uy, ang makarino ko nagkatag-katag man, wala naman na ayog bantay. So, atong basahon, balik tayo sa Ezekiel, Kapitulo 34, versikulo 6. Niyay kisgutan din sa Ginoo, nga naon sa mahitabuag, ang akong kaniro, nagkabulag-bulag naman. Wala man sila maayo og bantay. Munang ingon sa Ezekiel ganyan ito gibasa, paminaw gin mo magbalantay, ingon ako buhi nga Diyos, paminaw gin mo sa kong isulti. O niya, kaya nakita magudin ni magkapaglaom, versikulo 6, sa Kapitulo 34, ingon din So my ship, ang ako makaniro, wandered
over the high hills. Ang ako magkaniro, nagkatibulaag na dito sa kabungturan. Nagkatibulaag na sila. So, yun siya nga, nagkatibulaag na naman. They were scattered over, sila nagkakatag-katag, over the face of the earth, and no one looked for them or tried to find them. Pa sila, no? Ang ako magkaroon katag-katag sila nga to sa bungtod, wala ginaning kamot nga sipungon sila pag-usab, wala'y nangita sa ilaha, nagkatag-katag lang. Sumuna magkapaglaom nga, ingon ang labaw sa magbalantay, paminaw mo sa kong isulti, paminaw mo. Ang ako makadiro karon nagkatag-katag. O diya, wala'y nangita kanila, walay naningkamot pag sipong kanila, paghiu sa kanila. Kung imong tanong, versikulo 7, yung din Now, you shepherds, listen to what I, the Lord, am telling you. Paminaw sa akong gisulti nimo. Paminaw. Nga naman, kay kung atong tanong, versikulo 8, dahil din tungod kay ako, buhi nga Diyos, ako, nag-ingon, mas maayong maminaw mo na ako. It's better for you, you had better listen to me. So karon ang paglaom kay maminaw man ta, o sa magisulti sa ino, pagitao ninyo ang mga karniro ng katag-katag. Now, ato ta sa versikulo 11. Kapitulo, maurag po ng kapitulo 34, versikulo 11. O sa gisulti mga paglaom. Karon kay katag-katag man ng karniro, nagiinan niya ang magbalantay, paminaw mo na ako, sa ako mao ang labaw ng magbalantay. I am the sovereign Lord. Ato basahon. 34 versikulo 11, ingon din niya balang kasulatan. I, the sovereign Lord, matod pa dinhi, I tell you that I myself will look for my sheep and take care of them. Ako magtanaw, mangitas kong kaniro, o niya, atimanon ako sila. Si Kristo magbalantay po di ay. Ang Diyos magbalantay po sa iyong kaniro. Sa ako mismo, ang halangdon na Diyos, magasulti kanimo nga ako sa akong kalingon, mangita ko sa akong mga kaniro ug akong atimanon sila. Pastilan. Kung iyang giisip mga kapaglawan, kita magbalantay, siya po magbalantay. Muni trabaho sa magbalantay, nga labaw sa tanang magbalantay, iyang pagitaw ng kaniro, iyang kining sipungon, iyang tapukon, o iyang atimanon. Versikulo 15, atong masahod, 34:15, ingon din I myself will be the shepherd of my sheep, and I will find them a place to rest. Ingon din and I, the sovereign Lord, have spoken. Akong pakitaan sila lugar nga ilang kapasilungan. Akong pakitaan lugar sila nga ilang kapaurarayan. Og dito sila, akong atimanon. Ako ni nagsulti. So, mauni ang trabaho sa magbalantay. Mo bitanungon ako nga, kung mauni trabaho sa magbalantay, kay mo po nigisulti sa labaw nga magbalantay, kay mao ang Dios, mao si Kristo, magkapaglaom, kumusta ka? Ang minsay sa magbalantay ngadto sa madulong na sa magbalantay, may tuos pagkatao ni Jesus, ay mukadlok. O niya, sige din, sanay may balita. Mo ni trabaho ninyo. Sige trabaho ba po ka, mga kapaglaong sa mga magbalantay, ang bulaton obligasyon, nga gisangon sila nga baga. So, ang 16, ingon din niya 16, I will look for those that are lost. Pangitaon ako itong mga nangawala. Bring back those that are wandered off, and then bandage those that are hurt. Akong butangan og bindahi, bugkusan ang mga samad ni atong nasamaran. Pero akong pangitaon tong nangawala, ibalik nako tong nangasaag. Mo ni magbalantay sa kaniro, sundo lang sa sundalan niyo na. Kay daghan ko mga kaniro nga nagtibulaag, nagkakatag-katag. Muna giingnan pod ni Isaias nga kita ingon nga mga katawhan sa Ginoo, mura po tag mga karniro. Kay kita man ang karniro nga gitiman si Ginoo, nga iyang tapukon pagbalik, iyang atimanon pag-ayo, ingon si Isaias sa 53, versikulo 6, sa Isaias gyapon. Isaias 53, versikulo 6. So sige ingon din nindot kayo makapaglaom kon atong tan-aw jud ang kining kaupnganan sa tinuod nga trabaho kung bulhaton sa magbalantay. 53, versikulo 6, ingon din all we like sheep have gone astray. Sama ta sa kaniro nga nangatibulaag, karniro nga nagkakatag-katag.
We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Sa ato pa, sa matas makaniro ng katibulaag, o gunya nanimang tas ng kagalingon nga dalan, bisan di tumao, manimang kita, o gunya o sa magingon, o gunya ang Ginoo, nagakuha ka nato, o gibutang niya sa kagalingon, gipasaan niya, giangkon niya, ang makasalanan nga din atong nahimo. Buti masabot, nga si Kristo mo'y nagpasan sa atong makasalanan. Siya mo'y magbalanta sa kaniro, siya po'y nagpasan sa mga sayop sa mga karniro. Mga kapaglaom kanigong kaniro, naibantayanan kay kines kaniro nga, kung dili yung ka magbalantay, di yung ka kasabot. Nga naman, unsa madaing magkaning karniro yun. Matod pa ni Philip Keller, iyon sa dinhi, ang mga karniro, kinahanglan nga tagaan ig atensyon kaayo sa magbalantay. Labaw sa tanang mamananap, tingali kanding, pwede na ibantayan kaayo. Baka, kabaw, o mga pato o sa dina, o manok, di kay bantayan. Pero kaning karniro, pastilan yun. Ingon si Philip Keller, bantayanan ka ini. Ingon siya di, sheep require more attention than any other livestock. At imanunong king karniro, muna ingon, ang Ginoo, kamo, pamina mo magbalantay, pamina mo ginako ha, pamina usang insultin ninyo. Kay kining kaniro at imanunon kayo. O niya ikaduha, ingon sa dinhi. Ang kaniro, kinahanglan nga imo silang atimanon, kay di na kibalumot timan sila ko galingon. They just can't take care of themselves. Mag-agad yun sila kanang mutabang sa ilaha. Muna yung nga, bantayanan kaagyod kaning kaniro. So, ang kaniro, dunay kaugalingon yun nga kagawian. Muna yung ano po no, sa mga circus biya, no? Abi biya ako ang baboy, di magamit, pero ang baboy magamit sa circus, titihan ng baboy na gigamit sa circus. Kaniro, wala pa ko kita. Nangadto mi sa kining Thailand, katong ilang zoom na ko kayo, o ako kita kaniro to. Yes, ang elephant ilang gamiton, ang baboy gamiton nila. Pero ang karniro, wala. So nga no magiday ni, doon ay mga problema aning karniro, ilagyo ng nature ba? Nature sa kaniro. Upat kabutag, nga gikinhanglan nga atong bantayan pag-ayo, tungod kay kining karniro mo ning klasiha sa mananap, nga atimanunon kayo. Una, ingon dinhi. First, they have to be full. Hungry sheep stay on their feet, searching for another mouthful of food. Sige, ingon dinhi sa Neron Philip, isa nga, kinahanglan ang kining kaniro, imo ginang busgon. Kaya kung di mo ni busgon, kaning kaniro, magsiginig latagaw, magsiginig lakaw-lakaw, mangitag kanunon, kanang mapuno gid ang tiyan. So muna nga, kung busog ng mga kaniro, maglubog na sila, magdigin na mulakaw. So muna nga bantayanan ng kaniro, pakanon gid magmayo, araw nga di sila mangitag laing kananan, na manglakaw sa laing pastor, manglaing pastor kanang dapit. Muna bantayan sa kaniro. Ikaduha, yung dinesi, Lord Philip, siya. Ikaduha nga bantayanan kayo, kining mga karniro, dili sila mahadlok. Dili ba sa kibalo nga, pangpang na, delikado kayo. They will not lie down if they are fearful. Ingon sila, they must be unafraid. Kining mga karniro di ay, sayo pa kung isulti ganiha nga, dili sa mahadlok. Kining mga karniro di ay, kining gusto nila nga, di sila makuyawan, di sila makuratan. Nga naman, kay kung makuratan sila, makuyawan sila, di po na mo pa, urara, di po na mo pahulay. Magsilang tindo, magsilang lakaw-lakaw. Di gina mo higda, dili mo lubog, sa diha nga na ay gagulbaan ang mga kaniro. So kinahal mo ingon sa kanang manok pod kuno, basta kay makulbaan, di mangitlog, kaning atong mga liyer. So di gyud pakulbaan ning manok kay muna butang kag sound sa aron nga ang ilang naon ato sa sound si kuya po ning manok na sound soy. Pero mo na ingon sa kanang maghimo og kanang poultry. Ang kaniro sad, ang kaniro, kinahanglan na dili gyud mahadlok. Kay kung mahadlok, di na mulubog. Magsilag tindog, magsilag saba. Mo na kinaya sa kaniro, sa kinahanglan na bantay, nga way kahadlok, nga batiyo ng kaniro. Ikaw tulo, dinhi. Ang kaniro magkapaglaom, dili sila kontinto. Kada pag di sila yun mahamutang. Kung doon na ganing mga langaw, magsigig tuyok silang ulo, binto na sila kining nagpuyo, di gina sila po maglubog, di gina sila mapahulay, kay magsila sila tingali, laptik-laptik sa ilang dalunggan, araw nga lupad ang mga langaw. And so, mabalda sila,
kung doon na maglupad-lupad silang, ibabaw silang ulo. They must be comfortable before they lie down. Gani ha, dili sila mulubog kung naikadlo. Karon, og naay magsamok-samok, di po mulubog. Manglubog na sila kung wa na magsamok-samok, nga langaw, saba sa langaw, namok. Kumuda tingali nga, ang kaning kaniro, at timanon pag-ayo, ibutang sila sa lagob, at timanon yun. Kay di man sila makatulog kung naay magsamok sila. Ikaw pat, ingon din ang kaniro makapaglaom, sila dili mulubog, not unless nga sila magkahiusa. Kuya po ni kinaya sa kaniro, no? Di sila mahamutang og lubog sa kadapit, sa diya nga dunay usa nga magsamok-samok. So yun din, if there is friction over the batting order among them, then they simply cannot relax and lie down. Pag naay magsamok-samok, sungay-sungay nila o takmag-takmag, di ilagan na. Ang gusto nila, hilom o niya order ay pastilan. Kung mo ni kinaya sa mga kaniro, nabi po ni kinaya sa mga tao yun nani. Makapaglaom, kita mao ang karniro nga gibantayan sa Ginoo. Ang kinaiya sa karniro gigisgutan nato, o siya mura pong kinaiya po na sa mga tao. Muna nga, ang magbalanta sa karniro, gitagaan makapaglaom o obligasyon sa Ginoo. Kung natong basaw din sa Colosas 1:25, nag-ingon din nga ang Dios naghatag kanog responsibilidad. O sa nga responsibilidad nga magbantay sa katawhan sa Dios. Kini nga responsibilidad, imo ning buluhaton, akong buluhaton. Ingon siya din Colosas Kapitulo 1, versikulo 25. Ingon din balang kasulatan itong basahon. God has given me the responsibility of serving His church. Alang di ka na ito, adun na responsibilidad gigihatag ang Diyos alang sa mga pangulo sa iglesia sa pagbantay, sa pag-atiman sa iglesia. Mga pangulo, adunay obligasyon. Kung ikaw mubuhat man sa obligasyon na gihatag kanimo, dili magsigig bagulbul. Nga naman, kayong ato mga paglaom nga pagserbisyo, dili ngadto sa katawhan, apan ngadto sa Ginoo. Mabitaw na nga, kung gusto ka nga mag-alagad nga limpyo, linaw ang konsensya, hunaw-una ang iyong pag-alaga dito sa Ginoo largo, dili sa tao. Kaya kung sa tao gani, pag di na katagdon, murang nalaim sa suko, sa kaya kung imo no. Andi manginkamot ka pag-ayo, nga mabalik di mo ang pagtagad sa imuha. Pero ngadto sa Ginoo, bahalag kung sa isulti yun, basta ikaw nagtrabaho ko, tinudan na ngadto sa Ginoo. Muna yung din sa Colosas 3, para yun din, 1 man ito ko na 5, karon 3, versikulo 23. Yung din, work willingly at whatever you do, as though you were working for the Lord rather than for people. Ingon nga ako, nagtrabaho alang sa Ginoo, dili lang sa katawhan. Makapaglaw mo kini ang tuyo sa Dios. Nga magtrabaho ka, ikaw magbalantay sa kaniro, kay gisugo sa Ginoo. Ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Kaya ang atong papigidugtong sa Ginoo, mausap ka na ang atong serbisyo ngadto siya. So, sa Roma Kapitulo 15:17, ang atong pagpangalagad, ang atong papakigdugtong ngadto sa Dios, maurusop ka na ang atong pagserbisyo ngadto sa uban. Muna makapaglaong makinada atong himon ang pagserbisyo tinudanay. Now, wala nang panahon, gusto na ako nga kuhaon na ito ning kinaiya sa mga 7 ka mga kinaiya nga gi-expect sa kaniro nga himuon sa magbalantay. Muna ang magbalantay sa kaniro, gitagaayog, special na pagtagad sa manulunda, gipahibalog yun, matawa ang Mesiyas. Nga naman, mauni makalipay nila. Una, 7 kabutang niya, ingon din niya ang una, ang mga kaniro, nag-expect niya sila nga kita concern kayo silang kasiguruhan, bantayan pag-ayo. Ikaduha, kining mga kaniro, nag-expect sa magbalantay, nga kaila kasangalan, liso na biya pag-ila sa mga ngalan. Pero hindi yung kaya nga, Mercedes, Edita, ilan ni mong ngalan? Doon ay usa ka magbalanta sa kaniro, nagpingkin ang tuhod yan, nagsakay sa jeep, wag yung sa kining kaila sa ngalan. Sa kinsa ganito ka? Isa grabe yung kay balungan dito kay kining kaon itong Sabado sa mong balay. Nalimot siya. Of course, katigulangon makapaglaw, mo po na may tabo. Ikatulo, they expect shepherds to be gentle and kind. Alang sa magbalantay, kinhanglan ang kaniro, paabot sila, nga ilang magbalantay, maayo, lumo, o maghop. Ikaw pat, paabot ang mga karniro nga ilang magbalantay, anda mo sa pupo kanila kung doon ay mga katalagman. Okay, ready to rescue them. Ikalima, nagpaabot ang mga karniro nga ilang magbalantay, dili dalo, muhatag, labi na sa Pasko. O sa may gihatag ka, no, pa silang kayo saon, tamang po na magbalantay, nga po tayo madawat nga dako. So, wala yun.
Pero gi-expect nila unsay ikahatag tabang ngadto sa mga karnero. Mao na gipaabot sa mga karnero. Katapusan ko dinhi, ang mga karnero nagpaabot sa mga magbalantay nga sila sinsiro sa ilang buluhaton. Makapaglaom, sinsiro baka. Sinsiro baka ta sa ato mga karnero. Ang katapusan dinhi, sila nag-expect nga magbalantay, nag-atiman kanila kanunay. Doon ay panultion nga akong i-share ninyo. Ingon dinhi siya, people don't care how much you know until they know how much you care. Dili kay tay mo naabo di kinahanglan sa mga kanero ang gikinahanglan sa kanero giunsa nimo pagatiman sila dili kay unsa imong hibaluan. So giatiman ba nato ang kanero mo na mensahe ngadto sa mga magbalantay. Ayaw kadlok kani ako. So makapaglaom ang Dios nagatanaw kanimo nagatanaw kanako. Giunsa to pag-atiman ang mga karnero. Mao na ang magbalantay ang magbalantay gitagaag special favor sa Ginoo ni karon ang manluluwas na tao sa siyudad ni David. Mao ni ang mensahe nga makatag kalipay sa tanan. Patanin ito pag-ayo tungod kay sa katapusang mga adlaw aduna sa mga lubo mosulod ngadto sa panon niya mo dagmal sa mga karniro. Tanaw na to ang buhat kapitulo 20-29. Isa nga pagbantay mo kay kibalugyog ko nga sa katapusang mga adlaw adunay mga lubo ba nagpanungha. Ugo niya, di man na sila mudaot Diyod sa mga panon. Apan ilang gusto, ilang tibulagon lang ang mga panon. Ila lang lahoy gayon. Gikan managpanungha ang mga tao, gikan sa panon. Muna nag-ingon ko, saan ito pag ilano nga, kanidi ay dili ni karnero, dili ni siya Diyod tinuod na karnero. Ang mabalantay kinala makibalo sa si karnero. Tanawa, kung ayong tanawa na asa man din na ang dili karnero. Pareha man na karnero tanan. Pero asa magyud ana sa hulagway nga dili karnero mo nagbantayan nato pag-ayo kay ang trabaho ani aron lang lahugayon aron lang higala ko i-confuse ang mga karmangaro nga sila unya magkabulag-bulag. Pero ang Dios naghatag kanato og usa ka pasidaan ay magkahadlok. Kaya kung makiguban kaninyo paminaw lang mo sa kuha. Now, dili ito miskuta ang tulo ka mga mensahe. Usara ni ka mensahe ang gihatag sa madulunang atos magbalantay. Apat taas ang ato ang pagtagad nini tungod kay gusto nato nga butang sa unahuna sa mga magbalantay nga duna kay responsibilidad, duna tay responsibilidad mga pangulo sa iglesia. Ang karnero nga gipiyal sa Ginoo kanato nga iyang giulaan sa dugo diha sa Kalbaryo sa cross. Ingon siya, bantayi pag-ayo kini. Ayaw kadlok. Kay makiguban ko kanimo, hinungdan makapaglaom nga din, ang Dios taghatag special nga mensahe ngadto sa magbalantay. Iyang gipahibalo sila nga mataw ang anak, ang manluluwas didto sa siyudad ni David, ang anak sa Dios nga may magaluwas kanato tanan ug mao ni ang mensahe nga maghatag kanatong kalipay. Si Kristo nagpakatao, si Kristo ning anhi ug siya nagatiman sa mga katawhan niya ug iya sang gipahat ngadto kanimo ani kanako ang pagatiman sa mga katawhan tungod kay wala naman si Kristo dinhi. Ikaw karon mao ang magbalantay, ikaw karon mao ang mogatiman sa panon nga mao makaniro ihas sa Dios. Ang Dios mo man kanato ni kagabion uban ang pagampo nako nga kung si Kristo man ang the chief shepherd, ikaw ako mao ang magbalantay sa kaniro nga gihatagan niya sa tahas. Ayaw kadlok, kuyugan ko ikaw. Pagampo ta. Diyos kamhanan taknaas kagabion. Salamat kay nga ikaw nagapakamayo kanamo ang mensahe sa manulunda nga gihatag ngadto sa mga magbalantay sa kaniro. Dako kini kahulugan alang kanamo. O Dios, nasayod kami nga kami usab magbalantay. Sama kang Kristo magbalantay usab sa iyang panon o iya kining tigumon o iyang atimanon ang mga panon pangitaan kasibsiban o dapit nga ilang kapahulunaan. O Diyos, tabangi usab kami. Ingon nga magbalantay usab sa kaniro ni tuig 2024 mulusod kami sa 2025. Himuha o Diyos nga ang imong responsibilidad nga gihatag sa mga magbalantay sa kaniro at timanon kini pagayo, ang umahon kini pagayo o proteksyonan kini kung adunay mga lubo mosulod aron magpasalaad kanila. O Dios, himuha nga unta ang mensahe sa mga balantay sa kaniro o sa mensahe nga abe nga batnan o kini nga mensahe baghatag kanamo kalipay tungod kay ikaw man nagpakatao o naghatag kanamo kasiguruhan sa kalipay kinabuhi nga dayon. Salamat o Dios, ikaw makiguban kanamo ingon nga magbalantay sa kaniro ug ingon nga mga karniro sulod sa imong panon nga imong gitagamogan sa panulundon king harian nga wala na katapusan. Salamat ikaw magpatik sa pag-ampon. Magadawat ka namong tanan, amo kini gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.